Sa mga nagapaninda, kinahanglang magbinantayon gayud nga dili mabiktima sa pekeng ang kwarta. Sa Davao City Manggod, gidudahang peke nga 1,000 ka pesos ang gibayad sa customer sa usak tindahan. Busa ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagpahimangno nga dapat mahibalo ang publiko sa security features sa banknote. Aniya ang report. Sa usa ka tindahan ug balot sa Barangay Bagoa Playa, Davao City, makitang 1,000 peso bill ang gibayad sa customer ngadto sa tendera sa sobra gatos niini nga bayro nun. Hatag sa babae. Igo lang ako giana. Kita naman kung murag shadow sa ulo lang na part. Then suklian ako dayon. Apan dihang namingaw na ug iyang gi-double check ang gibayad kaniya nga 1,000. Didto na siya nagduda. Sanglit daw gi-drawing lang ang tulo ka individual nga naa sa kilid dihang gipatungod sa hayag ang kwarta. Atong gabi una, doon na pailaing branch matud pa nga nakada-WhatsApp o gidudahang peke nga 1,000. Gidala sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong banknote sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So kung ato ikumpara, layo ra kayo no, ang watermark sa kining doubtful nga note kumpara din sa genuine nga banknote. So kung makita nimo ang ihang shadows, grabe ra ka emphasized kaayo. Oo. Then ang ihang 1,000 nga watermark po din sa kilid, layo ra sa 1,000 nga watermark sa genuine. And then ang iyahang rolling bar effect nga makita nato din hingabahin, kung ato tan-aw na ana siya duha daan. And then dapat kasi ana mo ligid siya. As you tilt the money mo ligid siya, dili man siya mo ligid. Ipadala sa head office sa BSP ang maong doubtful nga banknote alang sa opisyal nga deklarasyon nga peke kini. Tulo ka klase ang banknotes nga naa sa circulation nga mao ang New Generation Currency o NGC, Enhanced New Generation Currency o ENGC, ug ang pinakabag-o nga polymer banknotes. Dunay mga pamaagi aron makita ang security features nga common sa tanang denomination aron masayran kung lehitimo gayud ang banknote. Una, ang dagway o hitsura sa banknote. Atong ila-ilahon kung unsa ang ihang color scheme ug unsa pod ang mga kinsa ang mga tawo nga naa dinha. Tan-aw nato nga naa siya mga fine lines, so makita nimo sa agtang, sa mata. Kung makita nga naay diferensya ug hanap ang mata, dinhi na dapat i-feel o hikapon ang banknote. Ang banknote nga papel kay medyo rough. Generally smooth sab kung hikapon ang polymer banknote. Atong ipadagan ang atong mga tudlo dinhi sa Republika ng Pilipinas. So whether NGC, ENGC, or polymer, dapat dahol na siya, no? Dahol. Kanang Republika ng Pilipinas, mahikapan nato ang mga litra. So this is 50. So kung moadto pod ta sa 1,000 nga polymer pananglitan, kay polymer ang gibayad sa ato, so mao pog gihapon atong ma-feel nga it should be rough to the touch. Kung itilt ang kwarta, makita nga malahi ang color sama sa thread. Sa mga dunay negosyo, mas maayo nga dunay UV light aron mas daling makita ang mga security feature sa gibayad nga kwarta, labi na kadtong mga dili maklaro sa naked eye. Apan mulutaw kung mapasigaan og UV light. Importante nga kahibalo musuta kung peke o dili ang kwarta. Sanglit, kung ikaw ang nagpresentar sa kwarta as payment, ikaw ang manubag. So it could be nga wa ka kabaw nga kanang piki to siya or doubtful. Pero tungod kay ikaw man ang nagpresenta as payment, so ikaw gid ang maperwisyo. Kung kadudahan ang gikuptang kwarta, isurrender kini sa pinakaduol nga bangko aron ipasuta sa BSP. Kauban si Melchor Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.